Pasintabi mga kapuso kay sensitibo ang musulod nga balita. Usa ka bagong himugso nga baby boy ang napalgang patay daplin sa kalsada sa General Santos City. Ani ang report. Wala man lang matudpagi putos og lampin o bisan unsang panapton kining usa ka bagong himugso nga baby boy diyang napalgan sa daplin sa kalsada sa Barangay Lagaw, General Santos City pasado alas 3 Martes sa hapon. Gituho ang taod-taod na kini sa maong lugar. Sanglit ng lagom na ang maong bata ug putol na ang mga tiil niini. Una kining napalgan sa mga bata nga nangagi sa lugar. Gituho ang gilabay kini sa maong lugar. Mura gilabay kay napamanggit ang pusod unya ang edad tantiyas sa social service mga tao nato sa barangay nasa mga edad 7 to 8 months ang maong. Gilayong gitagad na kini sa Barangay Social Services alang sa saktong pagpahilo na niini. Matod sa barangay, posibleng gikan sa laing lugar ang nagbilin sa maong bata. Dili man lang nila makaya buyon ang maong ilang isagubang ilang panganak pa nila ila natong patyon luoy pud kayo isa na nakatawo na nanay kalag ihatag di nga sa tawo nga nakinahanglan labi na karon nga nay mga ginikanan nga walay mga pamilya walay tungod sa may diferensya. Padayon ang investigasyon sa PNP aron masuta kung kinsa ang posibleng naglabay o nagbilin sa maong bata. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.